Patayng lawas ni Christine Lee Silawan, gipari-autopsy pinagis pag-abag sa Public Attorney's Office. Si Luan Mirondina, ano na exclusive report. Ning katapusang adlaw sa dili pa ilubong ang patayng lawas ni Christine Lee Silawan, nahibong ang mga silingan nga buot unta moduaw sa haya kay wala na ang patayng lawas sa 16 anyos nga biktima. Sa among pagsusi sa ilang panimay, wala didto ang mga ginikanan o gigsuon niini. Amo na lang nasayran pinaagi sa mga tanod ug ubang mga silingan nga sa yuganihang buntag may mga sakop sa paw nga mibisita sa haya ug miabag aron mapari-autopsy ang patayng lawas. Dili usab motubag sa among mga text ug tawag ang inahan ni Christine aron unta sa pagkonpermar niini. Apan sa telephone interview kang PAO Chief Persida Acosta, iyang gikonpermar nga subay sa hangyo sa pamilya sa biktima, miabag sila aron kini maproseso. Karong adlaw, gikatahong ania sa Sugbo si Acosta apan nagdumili kini pagbutyag kun asa nga punerarya gida ang patayng lawas ni Christine Lee aron ma-autopsy. Tama ho yun. Kung meron kayong neighbor na nagkasabi na ganun, tama po yan. Pero I cannot state what is the outcome kasi ongoing pa lang. Apan matod ni Lapu-Lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza, walay nadawat nga request ang ilang buhatan nga i-re-autopsy ang patayng lawas ni Silawan. Walay request nga niabot diri sa akong office about sa pag-re-autopsy sa dead body ni Christine Silawan. At the same time, pwede man siguro nila ma-re-autopsy kay wa man po submit diri sa office as part of the evidence. Ug mga adlaw, gikatakdang ilubong ang patayng lawas sa 16 anyos nga biktima. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.